bida ning asawa ha. Di mitang galingon. Uli ko sa balay gutom na kayo. Wa nilungag, wa pa man laba. Pagkadaghan unta sa bugas. 1/4 man unta to. Kaya pa man ta tulong agon. Pero lakaw na sad. Di kini magkisinabot ani akong asawa. Lagot ni ko ani. Nangadagko na lang ang among unom ka anak. Maurgi po ng iyang batasan. Maayo na siya gawi kung matungtungan na ako. Pero wa di na matungtungan. Sigig lakaw. Panungway ni puyo ah. Asa na karon? Nawa, mingaw kay mong balay oh. Dahil sakyanan ako, wa na. Wa na andar-andar. Wa na ko gamita kay di ko ma-drive. Laguta gini ka sa waha eh. Sigtua to siyang istambayanan dito. Ako nga tuon. Tingnan lang yung mag-istorya gimiron. Kay di may magkasinabot. Sana Buwagan ko ni. Los di mong banaha ka. Sigag pangita nako. Ay mo i-remit for ting gamaya. Apay naong ni mong gumos kay naong. Hala kang animala ka. Ay, paita ni si Mamag si Papa. Ay, nagsige away. Sus, napay ako mga igsuon. Ay, murag mga suso. Dodong, hinday! Alay mo dire! Sana Ay, naamog si ate ay. Ay, mga kuya, mga ate. Bawang tayo. Oh no. Na, siguro tuyo, no? Marami buwan na to. Ato. Pagdaligon mo diya, gaya na ng mga naong ninyo da. Gusto mo na tuyo, natin. Uy, Ano man, very te? good. Gusto mo tuyo. Ikaw ba ito na bukara na imong ilong god? Ikaw, kanay imong ilong o yan imong naong nagdapla lang. Napay, usa na ko mamos, paita. Ang agtang kalindingan jud eroplano taas kay agtang. Tangi. Nya, ito na murang sa naunsa na sa dili samot. Tang puro na jud agtang. Ang arang na lang ni ikadua kay. Sana Gwapo ug magtalikod ra sa dili. Pero Pero dili ba tayo isip. ayaw dong oy naunsa. Gusto man di. Gusto man tayo ni mo dong ay. Gusto man jud nang. Uyote nga inyo man may gipatawag. Matawag ta mo dire kay para makahibaw mo nga. Ato ang mama ug papa sige nag-away wala na sad sa balay. Kinahanglan ato to pangitaon. Ngitaon na to. Pangitaon na to. Kay para may Asal man na to pangitaon te. Ay, mao gina pangitaon duwa ko ibaw ta na. Sito ato ni suri sa kuan mall. Pagdali sige. Wa di palibak ni. Ay, daboy ani animal Sana ara. Abot. Tay! Sama lagi ka diri. Apas man kana ko. Sus, unsa man tawag kay. Ang palayway nilungag wa pag ka man labang sa kinsa may trabaho mo to. Ano man napungkol ka? Pagpabako lagi na imuha lagi style lagi nga sus daan pa sa unang pag-upot ang minyo hanto na lang nagkaunom tag anak malipayon ra ka kung makatuntong ako nimo nganong permi mo ka masuko nako Wan ako ganahin nimo, gipulaan ako nimo. aw og gipulan ka nako magbuwag ta Sus, kadugay man ni sutyo nang magbuwag oy. Dugay gyud gusto magbuwag ta ay. mao ba day Dugay na. gusto mo siya kaday ka nga magbuwag ta sige ang atong mga anak atong bahinon Oh, ni pagita sige. Tawag na. oh mahimo nga amo mga anak saksi mo sa among giawayan ron sa inyong ginikanan bahinon na mo ang inyong katungod kay makigbuwag na sa mama nimo ako sa dugay ko kigbuwag kay grabe man dito ha way trabaho mahimo way nilungag way laba Unsa man ni problema ba pa oy nga ngano naabot na mo sa bahin-bahin namo. Ito pa. alang man kini man sa imong inahan mo tana ako daga mo tana basta magbuwag ta bahinon ta itong mga anak kini ang ako dili pita mo ako ha O pagpili asa imong anak ang kini lagi kini mauri ko ang mga anak ako na doon oh Uri ka na yapang no. Mamili uri ka lang di imong anak. Tanawa ko ng mga nawa na. Sige ko ang mga anak. Kaklaro anak. Kinsa man ang mga anak day? Kay mo nga magapon ato ang anak. Silang gud mo mak. Naintaw na ko mga igsuon ka. Oh, maluoy taon mo ka. Di na ni pwede mo kuan. Ganahan ka. Sige halaga. Una itong buya. Oh, kung talag buhi na unom nimo ka anak, imuha man ka anak. Gayas ko. Bakit ka? Umali ka ni mama pa. Ma, kuya mo nimo ba kayo? Nilagig ng papa oy. Patiag ng papa oy. Papa, dili na lagi kita. Saan ta? Dili na papa ko. Bahak. Kini may noong itsura. Mao man nun ni sana ni kalibutana.